Annyeonghaseyo, Jairumun, parents imida og welcome back sa akong channel. So karon guys, mag-utan ta karon kay wa may kasudan karon guys. Mag-utan ta karon og kapajas unja. Nagsanglas pud ko kay aron pud ma gwapo ta gamay. Ay na dyan, baga gamay. Ito guys, nagsunglass ko guys kaya para nagdughit sa kapayas or kapajas. Nagdo sa duga, maayo na to no, ug mamata. Kudya man gud mamata guys kay delikado kaadyo. Gawas ako kari sa bahay kay grabe nga na. Grabe oh, inita jud kaadyo guys, summer jud kaadyo. Summer na kaadyo unja. Dako sa gawas ay ra ko kay nandong putis mangga. Unja is stress ata. Unja ta mga og kapayas guys. Guys, nakita nindo guys kanina hupak-hupak kani. Ug kani man ni effect sa akong gamit ron guys nga skin perfection. Lami kaadyo ni siya guys. Nindot kay gamit sa to ang mga panit kay effective pud kaadyo guys. Mao lagi karon so naka-realize pud ko guys nga wa sudan lagi. So sakto pud guys nag-sunglass ko kay init pud kaadyo bang summer pud. Hindi karon mag-utan lagi ta karon guys kay wa sudan. So kapajas lamang pud kay kabaw mo guys. Unja ta mag-istorya guys kanang unja ta mag-istorya adto nagtadtad sa kapajas kay kanang kapajas makatabang po nato naanay source of wisdom. Yes, nanay makuha og mga vitamins, nanay mga minerals, charot. Ito guys, mag-utan taron kay marag gutom na pud guys. Wa pa koy pamahaw guys. Uy kay lami jud ihigop og sabaw. Basta kapajas balag kapajas guys. Basta lami na kapajas guys nga utanon nato ron kay tamis pud kaadyo lami kaadyo ja. Adtom sa na ta. Ani ta magkuha. Kani. Masarap to. Ana. Dagkong bunga guys. Dagkong bunga na kana kapajas sa may atong kuhaan kadong kay dagkong bunga. Atong kuhaan ra mautan. Atong sabon so magkuha sa ko og dughit kay di mo kat guys og kat-katon jud nato atong suwajag kat guys. Tara. Tara Tagalog na uy. Tana di ay. Dara guys, nakaandam na ako akong dughit. Atong suwajag kat guys, kumakat-kat na pud nato ni. Mababa man gud pod ja. Noo ko way hak-hak. Uy. Nalay hak-hak ng kapads di ay. Diyan sa i-sit up guys ning ahong monopod kay kasi mulupad na taod-taod. Asan ibutang ha, asan to nang i-sit up kung asan jud dapit nagkat-kat nato aron maklaro jud nato nagkat-kat og inunggoy ba ni kat-katan sa di ma jud makaya guys. Ato na lang dughiton kay saon ta man madugay pud ta tag pinuudto na hapit tag pinuudto jo tanon pa sa bang ilong ay. Source of cobs. Masin. Then ara guys. Klaro ba? Aram dai. Kat-kat tag suway guys kung makat-kat ba dughito na laman nato guys. Kay parang mga langan tadani ti pinudto na tagtaron pa nato. Sunod. Kaabot ag dughit unjaan sa amay nato ron murag magkuha siguro ko nig palaban tanani guys kataas ang takon jud ibig maabot pag kapasitas taas pod kaadyo kapajas sana to ha mangita ko guway guys mangita ko guway kung asa ba tumurag taas pod iri bugat pod to asa ra ba to ko Lisang-lisang po ko di makita di ay po mga butang di ay po ano lang kay summer ba tarong sa summer mag sunglass mo kay para protektar agad ang mga mata ay tuara di ay tato asang kwaon guys asang kwaon kay para dali to na guys nag-set up na ag ato ang palaban karon nara kana
anak tamog tungtong kay itong dughiton ag kapadyas. Ginoo ko perting imita oh. Ana ibutang kay para maklaro pong nanguhat ag kapadyas ana itong dughiton. Ato lang man dughiton guys kay ugat katon lisod jud day guys kay way hak-hak. Butangan, pwede mo sa butang naghakak ng kapadyas no? Hindi na klaseng ko. Madyo na ko ato guys, hinog. Usa na pa hinog usa anda. Kare mo natong utanon. Madyo na laman ni guys mapanood to para magpuusa mo kaon. Okay. Ang papa kay di makakaon ng gahi. Bitong luksu-luksuak na. Ay. Ginoo ko asang ko na guys kay magsugod na tag-utang kay dito lang anon kay panood to na, gutom na kadyo. Sita na. Tara guys, amo ta tasod. Hindi ako magsanglas guro, kaya di na maklaro. Tantangan eh. Mga dito ako tanong guys, kani. Nalit po di ka adyo guys, kay nabang mo guys, kaning kapayas. Tambal huwag eh. Tambal isa. Kaon mo nga ni guys, kay tambal dun eh. Adyo mo kaon og sili. Kay maka huwag. Kaon mo nga ni kay tambal og ta tinuod yun eh legit din guys karang samtang magkuhan ko palit sa kuhan nagpanit sa taani agay di man ni ma dali lah hinog man di ay hinog man guys nalaman ni guys Ginoo ko magkuha ko cover sa ako ang kamot kay katubo sa puning duga sa kapadyas. Silog din. Naman na ito suuton guys kay pambayat man ni katuning dugas kapadas. Hinog man guys ha, pero okay na yung lami. Mas lami kung hinog kaysa hilaw kay kung ingani sakto ra po ni kayo pagkahinog guys kay limi po siya utanong kay tamis kanang butong po guys na mautan ang butong. Ato naman ang technique guys para madali og panit ag ngan kapadyas atong hiwa-hiwaon sa gingana para dali ra sa gingana dili sa panitan. Ito nito ng panit guys kay para madali ta. So, let's go.
karon guys, ato nang i-cube. Ito nang i-slice kay mo naman siya ay atong ba kung saan pag lupad man nito naman po. So ato nang i-cube kay aron mahuman na. Ito nang i-slice para mahuman na siya. To guys, daghang salamat kaadyo sa ato ang karon nga vlog nga nag-utan lagi ta ka kanaw sudan nyo. Unda nakita mo sa likod guys, nga mo ni mga buwak ni Ate Jojo, daghang pud kaadyo ang buwak na kaning uban pabaligya na sila ng uban diri. So mo lagi to, daghang salamat. Jawat witcha kay nay motor nga murag pambot. Sa to palab dyan. Guys, grabe kong eyebags guys. Uy, dagko ka adyo. Diya mara to guys. Uy, nato palanganon. Diya I hope nga makautan po mong ngani nga kuan guys, utan na kalami ka adyo jud mi siya. Mo na dali sa mga bukid diri, mga pobre. Mo na dali nga mautan, musudan. So daghang salamat. Ug before tayo mag-end, at nang i-shout out si Christian J. Butlig as a Tristan sa iyang Facebook. Daghang salamat nimo Christian J. Butlig apong agaw nga gwapo po ni kaadya apong classmate sa una. O daghang salamat nimo agaw Christian J. Amping kanunay diha og more blessings pa nga maabot sa imong parents ug imong kaugalingon pagpagwapo. Charot. So daghang salamat og see you na pud sa another vlog guys. So bye bye mga kaanyong. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on a war.